Na ilang bluman sa Mandawi, adunay bagong itsura o gimmick nga nasigpatan sa mga tao dapit sa sementeryo kaganiha. Samtang parking lot haduol sa sementeryo, adunay pa-claim stub sa mga sakyanan. Anong report ni Nico Sereno. Ang kaniadto na ilang bluman sa Mandawi, karon orange man na sabdaw kuno. Kini ang gikasurpresa sa mga tao nga nang labay og paingon sa sementeryo sa Mandawi kaganihang buntag. Misanong hinuon ang uban ug mitabang kaniya pinaagi sa paghatag og mga sinsiyo. Kaniadto pa nahimong gimmick na kini ni Blue Man kundi indaghan ang mutabang kay malingaw samtang magtan-aw kaniya. Samtang ni panahon sa kalagalag, way dudang lisod gyud ang pagpangita og parking sa mga menteryo. Ang uban, layo pa kaayo mo pahimutang ug isecure ng daan ang ilang mga sakyanan, lakip na ang mga motor. Kini usa ka parking lot duol sa mga menteryo sa Barangay Gizo, pa-claim stub-sab ang gimmick. Daw susama sa mga tindahan, hatagan og numero ug kinisab ang ipresentar pagbalik sa tag-iya kung kuhao na ang motorsiklo. Aron dili sab hasol, mamahimong ibilin ang mga helmet sa mga motor kay do na ramay mo bantay hinuon niini. Safety, okay ra mag-init, basta safety lang ba? Oo. Naay makakuan na, naay kabantay. Para safety sa damo sad kay mabilin mamig helmet niya. Magsitag daangat og helmet ana na ang samok man ng tao. Matud sa nagmanage, importante sab kuno nga ma-secure ang ilang mga motorsiklo dili magpataka og parking kay kuyawng madakpan og makarga na hinuon. Tag 20 pesos ang ilang singil sa parking. Motor kang helmet. Oo. Ya, ang kuan ni claim lang lagi sila mag-claim na mo sibang maway helmet kay naman sila number. Mo na mo gi mo nani namin yung number. Sa una pa mo ganigon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.